Hello guys, madung adlaw na tong tanan. Happy New Year na tong tanan. Dagig ko kay gikan Miss Lexis Mercado. Nakoy pinaskuhang Lexi. Kay nang gi-crocs naman mi dani ako na crocs, sa tali na crocs. Ako gahang crocs guys. Pinaskuhan tong purami. Salamat ka Diyos, pinaskuhan nga crocs, naka-crocs tag pinakalit. Si Tatay Ray wa sa mga dari na mo si Tatay Ray wa naka-crocs. Asa raman Lexi kay mo tanaw ko isukod. Ako rin nagkuhan na ginlo. Amo ko lingaw mo papaguman nagpanglaba. Anong gipanglabahan tanan nang di malilihan itong libhon ng gabing nagdabos na. Be. Sabaan kang nanay. Nauli na magudto. Uy. Dali dia ketawaran man namang naong. Pagdali, pagjama-jama po nagunting diha. Sukod. Ipod na ampinga na. Ug masag na is mura na nagkabaw inig uli. Bantay ka na. Kani. Sa may mong inga na. Salamat ha. Sus, ginukurabing nigraha na kada dyan. Uy, kung gana si mong naong, be. Kurabing nigraha. Barag, lakaw ko no. Ay, may nga dani. May nangyari dari kay sila ko ini. Ija mga bata to amas kuan. Balin siya. Natunga na magkuang nanay pamaju. Kaon ba? Kay kaming nag-imong daddy. Daddy. Salad. Di gunahan din yung makaroni. Ano kaya ito na, magbag-o na mo. Magsugod na bag-o. Oo, yun. Ang inislis ka karon, hindi abot. Pero na balik kay wali comeback. Kahit ito sa 24 na. Pero iba na pagbata kan, nami iba na pagkarang may happy family. Nakailag ba na gusto raw, nakailag ka na video ni Herlin. I-upload nga, i-upload ang isang bana anza. Nihilak si Kia, na nagginaksa na yung agawa o anak. Ang ama o ganak. Agi na, ang pagkinakas, bisigin kagawi, ira. Walang mangyapakita. Kambak na lagi ay. Kapo na rin taas ng lubi. O pagaykas ang hungit pagali. Ini Lexi. Pagkas. Lexi, na ko ito lunin mo. Ang mabalikan imong mama o papa. Balikan na na yung guard. Di, kasi di siya binuang di ay para arong ko niya. Ina nga, ina pa. Parang may si mama. Salad guys. Di, ina pa si mama pang ngabi og utlo. Parang taga-egg walk pa og chocolate. Kami na itang paborito. Pero happy together na ta. Ay napuwa. Ang dala nag-cakebook na ni. Unsa inapod. Pwede ko ito. Kasi, inapod unsa ko ay pagka ka nang ay pakasli si mama. Arong magawang siya ang pasok sa simbahan. Ako may plawag. Diba? Kay Hindi nagkagusto ka sa iyong mga pa. Mga sa mga kasi yun. Kaya rin ay blessing sa Ginoo. Kay? Di mas, ay maot. Yung baba maot.
Jumil. Jumila. Gika. Lister. Mau gani. Di, agang yung pasabot ni mo. Di lagi yung This kasal. Dumil. Agang yung pasabot ni mo. Lagi yung pagpangapa. Pakasti si mama. Kahit kung makasal ni Papa Mama. Di man ikaw makasal. Pare man. Ang kanya mo kasal. Agpare. Kahit kung Inapas mo labiti. Ha? Di na ka gusto. Maduro nang paso. Agi mong mama pa na magawag po rin anak. Matos altar nga na. Dala may nabagsimbahan sa lungsod kayo na humanag-altar. Tigasal na ba sila nga na? February kay kasalan ng bayan. May gasto. Pwede rin sila pagkasal. Nga! Di mas tumayin. Si Lister man. Si Mariano. Si Isa. Anong papa? Yung papa. Ako. Ngam di ako nung. Sinawan. Dalaw ko nung nagtabis mo na yun. Sinawan. Ngam di ako nung pagkasal sa iyong papa. Kay? Sus, sinuupo. Ada ka nang sugot sa imong ama o ina. Kaya di pag kamusugot. O nga na anak, mamagas-magas imong papa. Ina pa pagbalik lagi mo sa mama. Kaya arong mabuo na katang pamilya. Kaya bagong tuig karong. 2024 na. Dapat happy pamilya na takanunay. Dapat happy takanunay. Masama ka sa umakban kita. Huwag sige ra pag-gab-gab. Tuwang ni na misa. Like mo na. Musik. Kasarap. Pagkaon lagi diha ang tagaan ka na nagdaring salad. Kaon kag salad o kay kag luto. O ka naman ang prutas pamahunay. Pag simuan ko kuan. Suwa. Cake na mo eh. Bagdag. Pagsuwa siya. Bagdag kat-kat sa hagna. Tabaman. Darag ang gipaabot. Uy, napa mo salad. Ya na daghan. Namay mo Canada. Kani kan nami amdang. Ibingaw ka ra to. Kani kan kay biskuit ni dyan ay mangga. Unsam dai mo? Ha? Hari ka niya mo, pre. Dagyan mo kuan tayo. Ako tayo. Mi aoy. Tayo hagna dagyan mo ako tayo. May papa ko, eh. Ginis-ginis ko muna kay. Di nagatik sa pagkadis Dalton ka mga Happy New Year mi. Happy New Year. Ano tayo kay kamo na kung kitay dala lang kita. Tugkat na malaputan. Happy New Year. Uy, nagkatawa tay. Happy New Year. Katawa ka dami gikot-kuot. Da. Oy, okay. Happy New Year. Good morning. Happy New Year dahil ito ka rin si ano? Happy New Year, buddy. Happy New Year. Adyaw kay ma. John, Happy New Year mong dyan. Wala ba hilanat inyong mga membro dito inyong bay? Hawa na, hawasan na. Happy New Year, tay. Alam iro buhay saron lang. Ano na yung Di ron siya mag-enjoy sa New Year. Kay gihuptan. Wala na, nabit kami ng mahal ni mo. Important. Umoy alay, kumusulpi. Tawa, di ko na. Pasusunang lister. Ay, tay. Hamay mong asawa banji. Ngutan sa nado ya, kaya daga nagkuto. Hello guys, madung hapon na itong tanan. Dari na dagikan si Mariano kay hugman si Lexi. Ito ganihara sila ng lakaw. Diya. Ha na raman panggipag mas Lexi kay maluoy man po kong Lexi. Diya kuwan. Gimingaw ko. Kay ganiha atong nasinghagan ganina kay yan tanak pagbanon. Diya maluoy man ko. Kay gahapon naman to excited kay nagdaho man siya nga kuan gahapon siya makauban diya umang kuning sugot kay gusto na makauban mi ni ka kuan ngini ka New Year sa alas 12 mo nang pa na gipakuha gahapon ganiha pa na gipauban kuan sina nagkonsensya ako kaya man nasingagan diya mingaw man day padugwa na da siya. Karejat naman nun po tulad to kay ugma ibalik naman siguro po to ugma kay klase naman sila ron talis. Nalang hilak na ko kay mingaw.
Kayong kuguan. Kayong kog sa karong 2024 mawa nag mga kasakit na mangyapon. Ayan nga. Ang saling sa ito. Gubag charger. Sinsya na mo. Ngayon pa nga magbalik pa ba kunuming Mariano. Nagkamay nag-ingon. Di na lagi ko kay kuan maragyapon. Ang giaway ragyapon ni. Kuan nag-ahot parang liksi ragahot. Nara to guys. Para mong gikuan nga si liksi to asag na karon. Gihugman maluoy man kog din pahugman. Kay dugay na pud sila wa nang kauban. Ingon si purami kay kuan ko no lispad kuno ko. Nagniwang nga lispad. Baw, ikapoy na ko sa kinabuhi. Lami na mo kuan, pahuway sa dayon. Kapoy na. Maraming vlog guys kay kuan. Kaya hapon na po, mag-edit pa ko. Happy New Year na tong tanan guys. Salamat sa inyong pagtanaw. Pasensya na mo nagkilak ko kay nara ko'y sana gibati nga kay ubos nga sa di masabot. Bye guys.